Sa ngalan sa Ama, sa Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos nga man kagawam sa nga tanan magbuhat sa langit ug sa yuta ug kang Kristo iyang bugtong anak atong Ginoo. Agipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo na tawo ni Maria nga birhen gisakit ug susugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong. Nanaog sa impierno sa ikatulo ka adlaw nabanhaw gikan dito matay sa sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga man kagawam sa nga tanan. Gikan nitong balik siya aron paghukom sa nga buhi ug sa mga minatay nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan na mga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, mabot ka na magiging harian, matuman pagbuti sa yuta, mingon sa langit. Ang kanan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay nimo, awa sa kami sa dopan. Amen. Nagimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo anak kanimo bulan ka sa bay nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karo sa oras sa may kamatay. Amen. Nagimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo anak kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo anak kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inang ka sa Dios sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa manok sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa katuigan walay katapusan. Amen. Ug karon natong pamalandungan ang misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, uabot ka namong gingharian, matuman pagbutin sa iyo, tamingon sa langit. Ang kalanon namon sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa Dios sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa man ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sinugdan karon sa gyapon sa tuigan walay katapusan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa himaya ang pagsaka sa langit. Amahan ang mga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka na maging harian, matuman pagbuti sa yuta, mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa mga sala, ikaw pasaylo kami sa sala kalaw, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria ina ka sa
sa Dios sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa tuigan walay katapusan. Amen. Ang ikatulong nga misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka ng maging harian, matuman pagbuti sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka daw karo adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoong Diyos ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa manong sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan walay katapusan. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa himaya, ang pagdala sa langit ni Maria.
Amahan mo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka naming gingharian, matuman pagbuti sa yuta, mingon sa langit. Ang kalhanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami kasala kanamo. Ug dili mo kami tugyas parulay, usa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang unga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang unga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon ug sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon ug sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon ug sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bukas tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon ug sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon sa oras aming kamatay. Amen. Himaya sa manok sa anak sa Espiritu Santo, mingon sinugdan karon sa gapos tiigan ulay katapusan. Amen. Ang ikalimang misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong ni Maria nga rayna sa langit ug yuta. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka naming gingharian, matuman pagbuti sa yuta, mingon sa langit. Ang kalhanon sa matagal Tagkadako karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, ingon pasaylo kami kasala kanamo. Dili po kami tugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami magkasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoo ang Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Mariana, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si
Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa manok sa anak Espiritu Santo, may nga sinugdan karon sa gapon stikan, wala katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa imperno. Magdadata ng kalangat sa langit, labi na katunangin ang lahat sa Diyos ng paluoy panabang. Magimaya ka ray na inahan sa kaloy kinabuhi kinatamis ikaw ang gilaw mana mo. Magimaya ka nagapansinggit yung piniginang kami binagiginghaan ng anak ni Eva na nangandoy kami nga ng bako og nakilak ning sulod ning walog sa luhaanan amo maglalaban ilingin mo kanamo kana mata mo maluluyon ug tapos na kining pagkingilin pakita mo kanang bulambunga sa tiyan mo nga si Jesus ang magkop ay maluluyon na matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal na Birhen Maria. Ginoo kaloy-an mo kami, Ginoo kaloy-an mo kami, So Kristo kaloy-an mo kami, So Kristo kaloy-an mo kami, Ginoo kaloy-an mo kami, So Ginoo kaloy-an mo kami, So Kristo dunggon mo kami, So Kristo dunggon mo kami, So Kristo patalingugan mo kami, So Kristo patalingugan mo kami, Diyos nga man sa langit kaloy-an mo kami, Diyos anak manunubos sa kalibutan kaloy-an mo kami, Diyos Espiritu Santo kaloy-an mo kami. Santa nga inahan sa Diyos, salihan mo kay Santa nga ulay sa mga ulay gampo. Ampo mo kami, Santa inahan sa Diyos, igampo mo kami. Inahan ni Kristo, igampo mo kami, inang nga simbahan, igampo mo kami, inahan grasyang Diyos na igampo mo kami, inahan nga ulay uyamot. Kami inahan nga pagliwya mo, igampo mo kami, inahan nga lonsay, igampo mo kami, inahan nga pagasantoson, igampo mo kami, inahan nga walay buling sa salay, igampo mo kami, inahan nga hilikot maon, igampo mo kami, inahan nga katingalahan, igampo mo kami, inahan nga yung tambag, igampo mo kami, inahan sa kanunang panabang, igampo mo kami, inahan buhat, igampo mo kami, inahan sa mga panubos, igampo mo kami, ulay ng panguron, igampo mo kami, ulay nga dalahuron, igampo mo kami, ulay nga dalaygon, igampo mo kami, ulay nga pagkamahanan, igampo mo kami, ulay nga maluluyon, gampo mo kami, ulay matarungon, gampo mo kami, salaman sa katarungan, gampo mo kami, lingkuranan sa kinaadman, gampo mo kami, hinungdan sa mong kalipay, gampo mo kami, kalis ng espirituanon, gampo mo kami, kalis ng dungganon, gampo mo kami, kalis sa buntong nga devotion, gampo mo kami, rusa nga dili matuki, gampo mo kami, lantawan ni David, gampo mo kami, lantawan nga garing, gampo mo kami, balay nga bulawan, gampo mo kami, sulanan sa panaghiusay, gampo mo kami, gangaan sa langit, gampo mo kami, bitaw sa kabuntagon, gampo mo kami kayon sa mga sakiton, igampo mo kami dalampanan sa makasala, igampo mo kami bilipay sa mga natulog, igampo mo kami nabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami rayna sa mga angeles, igampo mo kami rayna sa mga patriarkas, igampo mo kami rayna sa mga nalagna, igampo mo kami rayna nga apostoles, igampo mo kami rayna mga martires, igampo mo kami rayna sa mga kompisores, igampo mo kami rayna sa mga ulay, igampo mo kami rayna nga santos nga tanan, igampo mo kami rayna nga panangkong padulundon, igampo mo kami ray nang idala nga to sa langit, igampo mo kami ray na santos siyamot nga rosaryo, igampo mo kami ray na sa pamilya, igampo mo kami ray na sa kalinaw, igampo mo kami Kordero sa Diyos nga wagtang sala sa kalibutan, pasaylo kami Ginoo, Kordero sa Diyos nga wagtang sala sa kalibutan, patalingogi kami Ginoo, Kordero sa Diyos nga wagtang sala sa kalibutan, kaluyi kami, igampo mo kami Santa Inan sa Diyos, arumay mo kami takasdaan ni sa Kristo, nagambok kita o Diyos kay tinubos kami sa imong buktong anak nagising kinabuhi kamatayon pagkabanaw sa mga balo sa kinabuhing dayon, nangamuyo kami kanimong kami nagpamlandong sa mga misteryo santo sa yamat nga rosaryo sa balaang Birhen Maria, makasunod ta kami sa mga tudlo nining mga misteryo ug makadangat kami sa iyang mga saad tungod kay Kristo nga mong Ginoo. Amen. Birhen sa Fatima, kami nakaampo, kalinaw panag-iusa, among ipangayon, huli kami inahan, sa tulid na dalan, ning rosaryo kahalaran, sa adlaw nga tanan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Amen.